Okay, open pa ni Rina ang regalo ni mama niya. Bateri na kapiras ni Lorina. Bateri sa radyo. Mama, sardinas, sana kung suilo. Ang sama na rin. Ay, wow! Oh, tamis pa. Oh, may anlin pa dyan. Wow. Sana, maliit pa yung papa, anak. Ito, kay anlin. Mama yung paborito. Oh, salamat kayo. Manang, sa anlin. Oh, istorya. La, happy birthday la. Moro na. Away, salamat. Thank you for everything. Oh, dapat dyan. Paano? Marag ka ko na yung hanay api. Kapi na. Maragot. Biar po birig ka po yung kanina. Wow, colorid nga palo. Wow. Ay, ara na kalo lola. No? Ang birthday mabot sa imong kinabuhi. Stay guwapa. Salamat kayo sa tanon nga mga ayun lang. Open na, open na, open na. Open na kay. Kana no, di mo po nako. Dako ni gasto kay dipat pag liston. Wow, yeah. Baulang guro kinsa din po nako apod. Kay kuan man. Albino na. Ay, albino baulang. Kadyos. Salamat po dahil kayo sa mga ninghatag og cake. Anatay tulo ka cake ang usa gikan sa Gold Deluxe niya. Ang usa Rosabel guro na siya. Ang duha Rosabel niya. Salamat kayo din sa imong pagregalo ni Lola ni mo og cake. Og si Josie pod kay no nindot kay mga design no. Nya sinang purita pod nga wala lang diri ning puli. Salamat kayo. Sige ato gataha happy Okay, happy birthday. Dia mo tanan, managson, dia mo tanan. Hello, manganta atong kantahan sila sa ulan mag happy birthday. Okay, magdawat ta ha. Okay. Mga king. Ante. Kinante. Ang dili mo kanta nga mga bata, dili jud nakakaon og cake ron. Kinahanglan kusgo ng tingog ha. Ang usa ulit kandila na. Kit-kit eh, kanang-anay na iba. Ano ba pero solod guro? Anaan guro na nay. Atlas to ba? Okay, malumos man siya. Now ka, okay. Daboy, boy. Kusga gid boy ha. Hindi kusga bansa nga kang baile. Okay, mag-count ka ha. Sige. Mo try na gani, mauna na siya sige. 1 2 2.5 Go 3 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow, payong. Blow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Mama. Go, payong. Blow. Ilog cake, ako gina, lumog. Hey! Game, kusgo na to. Happy birthday! Sige, sir. Happy birthday. Ikaw day. Ikaw sa day. Last.
ako nga mastoryahan. Og ma una sa tanan. Happy birthday ma. Isa ko lang ko regalo ni mama pero ang akong regalo ang tingos na pagmahal gikan sa kasing-kasing ma. Salamat kay mama ni Papa ma. Nga ako dahan ang katuigan mga boss ang kinabuhi ma. Salamat sa tanan mga igsoon, mga bisita karon ng hapon atong tanan. Happy birthday mama. Oh, salamat kayo. So, Mother, what can you say about all visitors here? Inday, dito inday. Oh, my friends! Mga pinalangga ko, mga anak. Ngadto sa mga apo, labi na gyud sa mga sungkod. Karaw. Panahon na. Di panlibaso ka ko ni pagunit ug may supon. Bisan kani ang kung kasing-kasing. Awa pagani mo to ang duha ka matapil siya na sa kasing-kasing. Murag gisamaran alang sa paghandos sa kabatan. Diha si Papa bay. Si Papa diha ba? Tunga. Ah, okay. Sige. Anila. Oh. Ang tanan nga gikan sa sinugdan sa akong kabatanon ug hantod karon nga kamo nga nangatao na ang kasaysayan sa akong kinabuhi dili lalim. Pero Iro ka rin gamay pa. Para maana dito ka ba? klaro ka. Oh. Ay marang istorya ko dili hosto. Ang tanan tao ni kahibalo mo gyud. Ang ako no mga anak dunay marang-arang, duna koy dili marang-arang. Kana dili na marang-arang, suno na sa akong kinabuhi. Nakasunod siya nako kay pagpatubo nako nila. Ang kapaitan giantos din nila tungod kay ang among pagkaon kaniging kamutin mo nakapadagko nila. Muna nga ang mga pigado ron nakasunod na siya sa linya nako. Ug nining puntuha nganing abot na ning pangidaron sa akong asawa og 73. Baik ingon yun, di mo mo ang kunyuban na. Ako nagpasalamat po dato sa Ginoo. Naghatagan pa minyag taas sa ato mga katuigan. Kapag paglawig nining landong sa tukaran sa mga aldaw. Nga makatanaw kami sa mga panahon ug unsay umaabot. Mga kinabuhi nga katalagman. Nagpasalamat ko. Hay sa mga likod sa among kapigaduhon. Nanini mga panahon na niya gihapon kami nagbarog ni kalibutan. O bahig histo sa akong kinabuhi bayan sa pagdala nako sa among pagkalingom. Kamo dili na mo istoryahan na mo. Kamo mga ako nga nangadagko na mo. Wala ko kay wala nga inyong ako ang babae akong gidayaan. O wag mo ka matikon nga ang iyong akuhan nga babae. Hoy, ikaw, isurya na ka rin. Limtan ka ta. Ako kanina, istoryahan ko. Limtan. Nga ang pagpangga na ko sa kong asawa, wag din ako biya-biya eh. Por eso, kamo puro mga may asawa na, ang tingin po ninyo ninyo asawa, ayaw mo biya-biya. Ha? Ay, importante, no. Ay, importante, taplek. Pero, dili na ako taas o ning istorya ba, kaya basig mo kayo nyo, kutaka ng istorya sa mga. Pero, alo, isang ino, dili pa ko ango-ango. Bisag mo ning akida daw, baka dala pa ning kustong istorya, kung dagang salamat, maayong hapon ninyong tanan. Isa-isa nga na, motor man. Di po pigaw nag-asawa kayo may motor mo ganyan. Tanawan ninyo ni Dong, pigaw Dong, wag yung motor. Pero kanang na yung motor, ang asawa na di po pigaw. Di po basta-basta yung magkakita mo. Yatag na ako sa ikopat na. Excuse na kalakalagay na. Iltiyo na daw. Mayong hapon kanatong tanan. Ako ug ipon ako ang mga tinuig. Kung pila na sukat ako natapik aning pamilyahan, murag daghan na ka tinuig. Pero
ang mga tinuig ng labay na sa atong pagkakapit ang pamilya ha. Wa gikoy gito saway ang ako ang father. Oh, gila butangan lang ni diri sa video ini edit nako. Butangan ako ni Kanang background. maayong buhat akong nasaksihan. Ang pagka napinanggaon nila sa ilahang mga anak, namo nga mga umagat, ngadto sa ilahang mga apo, masaksihan na nako. Andam-andam na di bay, mo bay. Oh, kanang nga kaayo akong nasaksihan. Ug kana ako kanang gipasalamatan. Salamat ninyo pa. Ma, happy birthday. Umora na. Salamat. Ihatag na po sa ito. Gatong ng motor. Gawin po. Ah, no Jone pa, no Jone. Ni Jene. Sa Purabuyag ha. Ang among umagad sa malingian lang ako. Baka laging pasunod. Basta sa malingian ako. Istorya gimo sa naro. Oo, napay pailog. Sige ah. Oh, blakpak. Wala sa tanan. Ay. May hapon sa natong tanan. Dati na sa birthday ni kay mama. Papa. Ito lang ginatos papa. Oy. Oh, kay usa naman. Wala yung birthday, loloy. Di, wala mo ko ka-birthday si mama o gulas papa. Oh, agyan. Sakto gyud. Sige, Wala padayon. akong papa. Ako dako ko kaayong pasalamat nga nagtapok tarong tanan. Sa lagyo ta kaayo pero tungod sa birthday ni mama nagtapok ta. Tungod sa hangyo sa atong ginikanan nga magtapok ta dinhi sa ilang kanimalay. Kaya ako bisag na istorya to ni papa ganiya. Bisa ako naigo ko pero ako na laging gikulo katawa. Ako gyud ko mo. Igo ko oy. Igo ko. Pero nadawat kinako ang tanan kaya tinuod nang gipod. Nakalihay. Sa pinunanay lang, dili yun na ayo ang imong pamilya nga imong biya-biyaan. Kaya ang imong mga anak magkadko na ikaw ra man gyapon basol, ikaw ra man gyapon basolon. Ikaw ra gyapon wanon nga gibiya-biyaan min lang papa ug ni mama sa gagmay pa mi. Nya bisan sa saon makatulog gid ang imong luha. Kay tungod sa imong murag na kuan gid ka murag nakonsensya ka sa kaagi nimo ba sa imong biya-biyaan ang imong mga anak. Bawian lang na. Ako ra ning bayo nagbabawi. Dili na ko hilak, naghilak nito ganiya nagdutay. Yama. Salamat kayo ning imong birthday nga nagtapok kumitanan, ma. Happy birthday. Okay, daghang salamat, no? Ikatulo. Sa Umel. Batulaita. Naidundon. Papa ako. Dom. Ayan to anang dili kuno ka ba na? Ay to ana. Ay gito ana kay sumata sa Ginoo ba na gyapon ka. Nag-ilis ba, nag-ilis? Nag-ilis? Ah, si konsa. Buyet. Tago sa nato ni to Umel. Si Buyet. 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 Ato, Buyet. Kusilero po. Gusto mo po to nga maminaw sa